Tara, manganta kita sa tingog sa letrang A. Ang tingog sa letrang A, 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 adlaw, apa, ayam, aya. Ang tingog sa letrang A, A. Tara, kanta mo ta outro ang tingog sa letrang A. Ang tingog sa letrang A, A, adlaw, apa, ayam, aya. Ang tingog sa letrang A, Tara, manganta kita sa tingog sa letrang E. Ang tingog sa letrang E, X, elefante, egro, Elsa. Ang tingog sa letrang Tara, otro ang kapagkanta ang tingog sa letrang E. Ang tingog sa letrang X, elefante, egro, Elsa. Ang tingog sa letrang Tara, kanta hunta ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I, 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 isda, I, I, itong, I, I, irok, I, I, ikog. Ang tingog sa letrang I, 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 I. Tara, kanta hunta outro ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I, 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 isda, I, I, itong, I, I, irok, I, I, ikog. Ang tingog sa letrang I, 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 I. Tara, kanta hunta ang tingog sa letrang O. Ang tingog sa letrang O, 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 orasan, O, O, okra, O, O, uding, O, O, otso. Ang tingog sa letrang O, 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 O. Tara, kanta hunta outro ang tingog sa letrang O. Ang tingog sa letrang O, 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 orasan, O, O, okra, O, O, uding, O, O, otso. Ang tingog sa letrang O, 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 O. Tara,
tingog sa letrang U. Ang tingog sa letrang U. U, U, U. U, U, U. U, U, usa. U, U, uran. U, U, upo. U, U, ulo. Ang tingog sa letrang U. U, U, U. U, U, U. Tara, manganta kita sa tingog sa letrang A. Ang tingog sa letrang A. A, A, A. A, A, A. A, A, adlaw. A, A, apa. A, A, ayaw. A, A, aya. Ang tingog sa letrang A. A, A, A. A, A, A. Tara, kantang tautro ang tingog sa letrang A. Ang tingog sa letrang A. A, A, A. A, A, A. A, A, adlaw. A, A, apa. A, A, ayaw. A, A, aya. Ang tingog sa letrang A. A, A, A. A, A, A. Tara, manganta kita sa tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. E, e, e. E, e, e. E, e, ekis. E, elepante. E, egro. E, elsa. Ang tingog sa letrang I. E, e, e. E, e, e. Tara, otro ka pagkanta ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. E, e, e. E, e, e. E, ekis. E, elepante. E, egro. E, elsa. Ang tingog sa letrang I. E, e, e. E, e, e. Tara, kanta hunta ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. I, I, isda. I, I, itong. I, I, irok. I, I, ikog. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. Tara, kanta hunta utro ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. I, I, isda. I, I, itong. I, I, irok. I, I, ikog. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. Tara, kanta hunta ang tingog sa letrang O. Ang tingog sa letrang O. O, O, O. O, O, O. O, O, orasan. O, O, okra. O, O, uding. O, O, otso. Ang tingog sa letrang O. O, O, O. O, O, O. Tara, kanta hunta utro ang tingog sa letrang O. Ang tingog sa letrang O. O, O, O. O, O, O. O, O, orasan. O, O, okra. O, O, uding.
otso. Ang tingog sa letrang O. O, O, O. O, O, O. Tara, kantahon ta ang tingog sa letrang U. Ang tingog sa letrang U. O, O, O. O, O, O. O, O, usa. O, O, uran. O, O, opo. O, O, ulo. Ang tingog sa letrang U. O, O, O. O, O, O. Tara, kantahon ta uto ang tingog sa letrang U. Ang tingog